Nakoy nakitaan sa TikTok ba niya nabudol na sad ko ni palit sad ko. Nya nagluto na sad ko kay na request si Bunso good. Here's how to make a super soft milk bread loaf. Una, in a 1 cup warm milk, magbutang ka og 1 tablespoon na sugar and 2 teaspoon na yeast. Unya i-mix ni mog maayo na ituyok-tuyok, mark ikaw gipatuyok si imong ex sa una and set aside for 10 minutes. While naghuwat ka adto, mao day ni ang nakabudol sa ako agay sa TikTok guys, ng bread maker. Nya niyo na siya paggamit guys. Syempre imong isaksak una para mandar lain sad kay no. Murag sikuan ba nga gisaksakan una usa nagkasila. Aw, yes man. Joke lang ito guys. Kanang 1 kg, 1.5 kg mo na siya ang loaf size. Hana ka magpili kung size. And sa color mo na siya ang light, medium, red, and rapid. Wa okay baon sa ng rapid kay. Ako nibawal na kay light, medium ug dark. And kanang menu mo na siya ang pilian na nimo kanang number. Kanang 1, 2, 3, 4 hangtod 15 na siya before nimo i-start. And mo na siya guys, ana nimo ibutang tanan ingredients. Mo nang first ingredients ibutang na to 3 cups of flour, 1/4 cup of white sugar, 1 teaspoon salt, 1 large egg, and 75 grams of butter. And imuha katong imong giset aside nga yeast guys og milk, imuha na dayong ibutang kay para masagol na ang tanan ingredients. Ayaw rag kabalaka na guys kay automatic na siya mo mix og iya. Kung man kag setup ganina, imo na yung pislito ng start and maghuwat ka og 3 hours kay 3 hours man to ang basic nga kuan sa bread. O 3 hours yun na siya guys kay iyaha pa nang inid, unya paghuman kay iyaha pang paalsahon kay di ba mo alsa man na. And mo na siya guys ang porma pag abri nimo. Unya na ko'y nahunahunaan ba? Why not butangan ako og banana kay para pampahumot lang. Wani appeal sa ingredients guys. Nara nimo kung imo ning appeal pero isa ra kasagi yung ibutang kay pampahumot. Unya before nimo ibutang kay mo sa siyang laton nga na. Unya kuha sang gibutangan og raisins guys kay feeling nako kay lami sa og nay raisins ang pan di ba? Mut lang mo man ako makita kanan sa mga mall bitaw mapalit na ako nga bread. So ako sang giawat. And muna guys, ibutang nimo after, o diba? While gamix-mix na nasa sulod guys, ako ang gibutang tong ako ang gikuan nga saging o raisins. O tanawa niya na ang porma niya guys sa sulod. After 7 minutes guys, mauna ni siya iyang porma sa sulod. Paspas na kayo mutuyok ko. Murag ikaw ba, bisag ipatuyok-tuyok, gagmayo, pero mutuog gihapon. Wow. Pero samtang naghuwat ta guys, nigawas ko kay gigutom ko. So nag-harvest ko sa among bayabas. Wow, nag-harvest. O guys, kay namunga naman among bayabas nga dagko guys. Pasabot anang dagko na kay hinog-hinog na siya guys. And lami kay na siya, promise excited ako mukaon. Kay dugay-dugay na jud tulas nga bunga akong nakaon guys nya. Crispy kaayo guys nya, tamis pa jud kaayo kay fresh pa man. Agod be, tilawan na to be. Lami kaayo nya, niabot pa jud si Japit nga gahugaw-hugaw ang lawas kay nasa lagi trabaho ni Papa na silang duha ni abot. And nitilaw si Apit kay tan-aw niya lami daw kaayo pero pag tilaw na lami jud kaayo guys, promise. And akong gilili guys, so ingani na siya porma, nagsugod na siya og bake. Wa pa naluto pero masimhot na nimong kahumot. O ya, muna siya guys, naluto na. Wow, humuta kayo, promise, humot jud kayo guys. Unya ako nang gikuha kay excited na ko muhiwa. Lumot jud kayo, lamia kayo kanon eh. Ako ang gibali guys kay okay, non-stick man na siya so makuha ra nimo siya dayon ang pan. Masimhutang pala nimo ba kay lami na kayo tilawan pero huwat-huwat sa takay init pa kayo. Pero sa tiniod guys si Japit ganina si pangutan na dugaya sa na maluto kuya oy kay ganahan na kay kumukaon kay lami kay humot jud kayo, promise. Wala man mi bread knife guys, so kana nga knife akong gigamit guys. Sorry na good mo palit na ko next time kay naa naman mi bread maker. So di na ka kinahanglan mo palit og pan guys, magbutang ra ka og mga ingredients na niya imuharang pasagdan so na kay bread dayon o di ba? Kung ganahan ka mamahaw og bread nya, ganahan ka imong recipe o di ba mas mapalamian pa jud nimo kay ikaw may magbuot nya. Ako ang gipatilaw na si Japit kay ganina jud na siya nangita jud kay ganahan na mo tilaw. I-try ganini nga recipe guys, promise lami jud kayo. Tanawa si Japit o gilamian kay na siya gagmay pag ganiniya. Ako sang gihungitan kay cute man among palangging. So mao na to guys, sunod na pod.